Naluoy jud ko sa ano sa kadumdum mo atong pag graduate ni Beverly ni Bertud. Di ba pag graduate niya na si Elias. Ang iyang rason ning agi ra daw si Elias didto. Katunga time naghulat si Abigail kay tawon, wa gid niya gipauli. Ang iyang ingon didto sa presko niya ay kay didto manggod ang concert niya dapit so ning agi ra siya sa graduation. Pag sure diha giplanuhan na nimo nga di ka uli si Elias sa ilang balay. Kabakakon jud kaayo ka. Kunya ikaulaw nimo imong mama? Luoy kay mo mama, nagi nagsulti sa ako na nagtawag sa ako. Unsay giingon sa imo, unsay giingon nimo sa imong mama nga niadto didto imong mga mama nga gikan pa sa bukid og imuhang igsuon nga lalaki nga nagmotor ra taon sila single. Unsay giingon nimo sa imong mama, Bertud? Nganong ning ani man ka dinhi? Oh my goodness. Grabe ka. Murag ako'y nasakitan ba nga? My God. Kani tinuod ni ha? Kay ang nagsulti ani, taga didto gyud, nakakita gyud. Ug ikaw pa magay niingon pud sa iya ha. Kabalo ka kinsa. Kaluoy sa imong mama, gikan taon sa bukid, proud na proud sa imo nga ning graduate ka. Kauban sa imong igsuon nga nakamotora taon ba nga single nga katudang motora wala pa na inpas nga nangayo sa imuha para lang taon unsa imong matabang wa jud kaning tabang day motor lang to nga single daghan ka kag kwarta kaluluoy jud kay imong kuan uy nanay no nga ingno nimong na mura magsakuan ra ta ana naka kuan bitaw sa nakadungog ta ana kana bitaw sa mga teleserye, mga movie nga, ingno nimo nga, oy, bakit ka andito? Kana bitang social climber, kay ka ba nga? Ingno nimo imong mama nga, ngano ni anhimang ka? Ngano ni anhimang ka? Proud na proud imong mama, niya imong anaon? Kay tungod, lain og sanina, taga bukid og sanina, gikan sa bukid taon, nagsingot-singot, ni adto sa imong graduation, tapos moingon ka sa imong mama nga, nganong ni anhimang ka? Wala, sa movie raman na ako makita.